Hi, hello. Partner, live ta. Live ta Amen. ta. Praise the Amen. Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dugay-dugay na wala ta nakapakita sa kamera. No? Maayong buntag sa atong nahimutangan sa tibuok Amerika. O, bati sa ta sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan, partner. Napagaw-pagaw man ko. Jesus name. Okay, kumusta ang tanan? Niya sa atong naandan nga tulumanon ang kabatuoran sa Biblia. Tanan natong mga kaigsuunan, kay galaan, mga minahal mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kasilinganan, kaparyentihan, kaanakan, kaumagaran, mga ginikanan ug mga kaapuhan. Amen. Kumusta ang tanan? Praise the Lord. Adlaw nga Lunes. Lunes na usab karon. Praise 28 God. sa Hulyo. Hallelujah. Wa mi nilakaw karon pero salamat ta sa Ginoo kay niya na sad ta sa ato ingnon tanay mo tangan nga diin. Nagpanikad na sad kita aron nga makatuman kita sa atong buluhaton ingon nga kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Praise the Lord. Apan sa di pa kita mo to sa unahan. Mangyo ako kaninyong tanan nga naa sa screen o sa umaabot pa nga din atong makapamati kita niini, no? Ang among mga paghangyo nga inyo sab kining i-share ang ato ang Facebook Live. Amen. Nasad ta sa atong Facebook Live. So dalaygon ang Dios nga naghatag kanato sa maayong lawas, kusog kabaskog kalig-on, himsog og himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Ug mao kani ang atong mga pag-ampo alang kanatong tanan nga sa tanang mga tao ning kalibutan nga diin makaabot ang atong tingog mao gining number 1 nga atong pangandoy ug tinguha sa atong kasing-kasing. Amen. Praise the Lord. So, dalaygon ang Dios. So, diya sa inyong naimutangan sa tibok, isya mo, padangat kita sa atong pagtahod kaninyong tanan, maayong gabi. Gabi. O sa tubok rupa, maayong kaudtuhon. Udto na karon o ban sa tibuok, ingnon ta, Middle East. Salamat sa Ginoo. Sa tanang mga OFWs, residents o mga immigrants. Sa tanan nga mga naa sa inyong tagsa-tagsa kanaymutangan nga din gatagan kita sa Dios sa maayong panglawas. Ayaw mo lunga sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. May buntag diha nimo na o may gabi din nimo na. Kumusta kamong tanan diha? Sa asa ni dapita sa na siya na Cagayan. Visayas na siya no. Hmm. Okay, Visayas. Mindanao. Cagayan. Oh, Mindanao di ko no. Ito, kumakadali. Kay baluan ng Cagayan. Praise the Lord. Cagayan di Misamis Oriental. Salamat sa Ginoo. Ang among mga pangusta kaninyong tanan hinaot nga naa kamong tanan sa maayong panglawas. Amen. Ang importante natong bahandi kining atong kinabuhi. Amen. Kaya ang kinabuhi nga hinatag sa Dios siya man ang atong pinakadako nga bulawan sa atong kinabuhi. Amen. Pero sa atong kinabuhi niini, ang atong bahandi sad nga gihatag sa Dios ang atong kinabuhi. Amen. Wa na gisama nga naa kay maayong panglawas. Unsa gingon sa Biblia? Mas maayo pa ang kinabuhi kaysa mga butang nining kalibutan na. Amen. Amen. Praise the Lord. So dalaygon ang Dios walay katapusan. Ay magkalimot sa pag-share. Salamat sa Ginoo. Salamat kanimo anak ko. Panalanginan pakamot sa Dios ug dugang. Labi na sa tanan nga nagpahipi sa screen. Ayaw gyud mo tago-tago sa Ginoo kay makit-an gyud mo sa Ginoo ba? Praise the Lord. Ay mo kauwaw kay samtang nauwaw mo, kauwaw ninyo ang Dios. Wala nga di ta maulaw kay ang Ginoo naghatag kanato nini. So ang sali pa kita moadto sa unahan, moadto kita sa atong tima nining adlaw. Magsauna sab kita sa pagkaon nga dili madunoton.
Amen. ug nining atong panagsaw ato siguro nato dili nato buhian gayon mawala pa ni sa atong kasing-kasing ano man. Kay gusto sa Dios nga ang atong mga kasinatian ato kining maingnon ta makita tungod kay mao kini ang kamatuoran. Amen. Amen. Kinahanglan sa kamatuoran atong masinati. Tungod kay ang pagsinati sa kamatuoran mo na imuhang dili makalimtan sa tibok nimong kinabuhi. Nganuman, salamat kay nimo nak. Mo na di nimo hikalimtan sa tibok nimong kinabuhi. Maayo kaayo ang Dios tungod kay dili ta niya pakalimton unsay naa kanato. Amen. Amen. Aman sa di pa dayta mga tusunan, partner, ikay ampo. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ato ihatag ang panahon sa ato ang kapartner. Praise God. Sige, salamat sa Ginoo. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amahan, ikaw ang among Diyos buhi. Kamalang Amen. tanan nagbuhat sa iyo tawag sa langit. Wala na ilaing Diyos, gawas kanimo, amahan. Amahan, salamat sa imong pagbuhat ka namo, Lord. Samtang kami tuon ini mga pulong nga imong gihatag diri ka namo, Diyos. Salamat, Lord, sa imong pag-uban ka namo. Salamat sa imong paghatag ka namo kusog kabaskog sa among lawas. Salamat sa grasya ug gugma, panalangin nga imong gibugo diri ka namo. Amen. Salamat sa Lord sa imong pagbantay ka namo, Lord, bisan pa sa among paglakaw sulod gawas na ining maong panimalay. Imo kaming gibanan, gibantayan, gigiyan, gidihugan, giproteksyonan. Dili kami makita sa mga dautan. Amen. Ug salamat kay Lord Jesus nga bisan wala kami makalakaw, adiara kami sa balay nagawa Sibya sa mayong balita apan nagaingon ikaw, Lord, bisan asa anaa ikaw. Amen. Salamat kay Lord sa imong pag-uban ka na. Amen. Salamat sa imong pagbantay ka na. Salamat sa kusog kabaskog sa among lawas. Ug bisan pa sa akong mga anak, Lord, sa akong anak nga si Jed ug si Michael ug akong iladga sila to sa Hawaii. Kami ran duha ni akong partner na bilin Praise sa God. balay. Salamat sa Salamat, Lord Jesus, na ikaw may magkauban sa kanamo diri, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord. Ang tanan dungog himaya pagdahi pasalamat kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Salamat sa Dios. Panalanginan sa Dios ang atong inunta. Mga pulong nga atong pagambitan ining adlaw. Pansali pa kita saan mo ato sa unahan. Ato mabasa ka na sa libro sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 31 ug 32 atong tan-awon unsay ingon sa Biblia. Busa mingon si Jesus matod pa diri. So Jesus said to those who believe in Him, if you obey my teaching, you are really my disciples. You will know the truth, and the truth will set you free. Amen. Sa ito pa si Jesus mingon nga sa mga nanuo kaniya, kung tumano na to ang iyang mga pagtulunan, tinuod gayud nga kamo. Ikaw ug ako, o kanatong tanan nga nagpamati o bisan karon og sa unahan, iya gayong tinunan. Amen. Ug may balok kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan pansan di pa kita mo tiwas o moadto sa unahan mga kaanakan sa Dios. Sa tanan natong mga tigpaminawan kanimo nga bago pa lamang namati ning aton tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Atong dadon sa pag-ampo kini mga pulong atong pag-aambitan. Amen. Amahan nga naka sa langit, salamat o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo nining adlaw. Panalangini ang tanan o Dios nga maigdulungog, ablihi ang ilang espiritu anong pandungog, nga ilang mabati o Dios ang imong mga pulong nga diya sa ilang kasing-kasing, ikaw ang ilang madungog nga nakigsulti kanila. Yes, Lord Jesus. Sa tanan o Dios nga adunay kasibot sa pagpamati sa imong mga pulong, tabangi kaming tanan nga makabaton kami og dugang pangkaalam kay balog panabot. Yes, Lord. Nga among tanang masabtan o Dios ang imong mga pulong diin amo usab kining ikakinabuhi Yes, sa matag adlaw sumala sa imong mga pulong.
ug dalaygon ka o Dios nga magpamuhat magpadayag sa imong gamhanang mga buhat. Diya sa gahom sa imong espiritu nagpuyo taliwala kanamo. Amen. Panalangini o Dios ang matag usa sa imong mga katawhan, sa imong mga kanakan, sa imong mga pinili sa imong mga dinihugan. Yes, Lord. Og diya, o Dios, tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo nga di kami makita sa dawtan. Inuno, o Dios, sa tanang dapit silyuhi nga diin. Mahayatag mo kanamo, o Dios, ang kalinaw nga walay makadisturbo kanamo, walay kasamok nga makasulod sa among taliwala. Yes, Lord. Kung ado na may mga butang, o Dios, nga ni mo kay muti nga naa sa among dughan, huna-huna, o sa among mga binuhatan. Yes, Lord. Napahaakin ni o Dios. Ug tabangi kaming tanan sa pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga balaan sa imong atubangan. Amen. Yes, Lord. Luyo sa among mga pagkakami, nagaingon ka, hinduan mo na kami sa kamatuoran, ug diya sa among mga testimonyo, uban o Dios sa gahom sa imong hamili nga dugo nga imong gihugas alang kanamong tanan Yes, yes, Lord. giulaan nimo sa imong dugo ngadto sa krus sa Kalbaryo Amen. nga naghatag kanamong kumpletong kagawasan naagi sa gahom sa imong espiritu nga naghatag kanamong katumanan sa imong mga saad. Amen. Sa ngalan ni Jesucristo kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Usbon ko maayong kabuntagon dinhi sa atong nahimutangan ug sa tibuok Asia maayong gabi. Sa tanan natong mga kaigsunan, mga kanakan, kasilinganan, kahigalaan, sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, maayong gabi. Hallelujah. Sa tanang OFWs, mga residents, mga immigrants, kung asa man mo gipahimutang sa Dios, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen. Paluyuhan sa Dios ang tanan natong mga pagpaningkamot, pagpaninguha. Yes. Sumala sa iya mga pulong de sa libro sa panultihon ang kakugi sa tao dili makatupong sa panalangin sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Dalaygon ang Dios, sulay katapusan mo sa sama sa atong gibasa, ang atong tema nining adlaw, ato kining gipanguluhan ang kamatuoran ato gayong masinati. Amen. Diya sa kamatuoran nga atong masinati, atong makita sa kinabuhi sa mga karakter nga atong pagagamiton o paghisgutan nining orasa sa atong mga Biblia. Ang kamatuoran naghatag kini og kagawasan alang niadtong nagpakasabot may tungod sa ipulong nga atong pagabasahon. Ug mao kini maghatag kanato og kadasig sa tanan nga magtotoo nga magkupot kayo diya sa pagtulun-an ni Jesus nga mo'y naghatag sa kamatuoran o naghatag kanatong kagawasan uban sa gahom sa iyang espiritu nga mo'y nagagiya o nagpuyo taliwala kanato. Amen. Amen. Praise God. Sumala pa sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, maabli kita sa atong mga Biblia. Atong abliyon ang atong Biblia dahil sa libro sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, nagaingon diya. When however the Spirit comes who reveals the truth about God, He will lead you into all truth. Amen. He will not speak on His own authority, but He will speak on what He hears and will tell you of things to come. Sa ato pa ang tanan kuno inigabot kuno sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao kanang espiritu sa kamatuoran. Kung naa siya kanato tultulan kita niya sa tibuok kamatuoran. Amen. Ug dili sa magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kundi sultihan kita niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. See? So, mo ka na nga, ingon diri sa atong Biblia, kung nasayod kita sa kung tumanon nato ang pagtulunan, no, nga diingikan
kang Hesus nga din atong gituhuan. Amen. Sa ato pa, tinuod gayud nga iya kitang mga tinunan. Mo ni atong gibasa kaganina sa Juan kapitulo 8 bersikulo 31. So diha sa kamatuoran, may balo ka mo matud pa niya diri ug ang kamatuoran may maghatag kanato og kagawasan. Sa ato Amen. pa, ma-experience nato ang kamatuoran, no? Kung atong tuhuan ang atong pagtulunan nga nakatuunan diya kang Kristo. Amen. So diri sa atong karakter sa mga inuntang atong pagatun-an, ato kining tun-an ang inunta ang kasinatian ni Pedro. Ato kita sa pagtulunan, ato kining mabasa sa Lucas kapitulo 5. Diri sa libro sa Lucas kapitulo 5, ato mabasa din na nga si Jesus nagtawag sa iyang unang tinunan. Amen. Sa unang adlaw, matud pa niya diha si Jesus, samtang matud pa niya, one day, Jesus was standing on the shore of Lake Gennesaret, while the people pushed their way up to him to listen to the word of God. See? Sa unang adlaw kuno niya na nagtindog si Jesus, daplin sa lanaw sa Gennesaret. Samtang ang mga tao nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Amen. Ngano sila nagpunsisok? Kay gusto sila makapamati sa pulong sa Dios. Amen. Nining pulong sa Dios nga ilang gusto paminahon, he saw two boats pulled on the beach. The fisherman had told them that they were washing the nets. Kita kuno sila og dito sa daplin sa lanaw nga sila naggilang gipunsisukan, nakita nila ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda. Amen. Nganuman, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. O ilang gibuhat. Atod pa niya, the fisherman had left them and were washing the nets. So nagwaswas sila. O niya si Jesus, matod pa diri, Jesus got into one of the boats. It belongs to Simon, and asked him to push off a little from the shore. Jesus sat on the boat and taught the crowd. Kung siya gibuhat ni Jesus, pagkakita niya si misakay si Jesus sa usan ni ining sakayan, nga iya ni Simon. O gihangyo niya ni si Simon, nga matod pa niya kang Simon sa pagtulod ni inig jutay ngadto sa tubig, unya milingkod si Jesus sa sakayan, o gituduan niya ang mga tao. Then unsa ni tabo sa diha nga when he finished speaking, he said to Simon, push the boat out farther to the deep water, and you and your partners let down your nets for a catch. Isultian sila ni Jesus sa pagkahuman nila na siya nga nagpanudlo, giingnan niya si Simon. Palaod ka mo, gitaktak ang inyong pukot. Matod pa niya, aron makakuha ka mo. Amen. Praise God. Ug diya ningon si Simon, Master. Itubag si Simon, Master. We work hard all night long and caught nothing. But if you say so, I will let down the nets. Si Simon mitubag, magtutudlo. Tibok kaming nangisda. Ug wala gid kami nakuha. Apan kay sugo manimo akong itaktak ang mga pukot. Amen. Praise God. Tung kay sugo ni Jesus ha. Because Jesus said so, so gibuhat dayon nila pagtaktak inon tagitaktak na pud nila ang pukot. Now, sa verse 8 6 di ay matud pa niya.
I will let down the nets. Then they let them down and caught some large number of fish, and that the nets were about to break. Moton sa gibuhat. Gitaktak dahil nila ang bukot ug daghan kayong isda ang ilang nakuha. Gani, hapit na magisi ang ilang pukot sa kadaghan nilang kuha. Busa metod pa niya, so they were amazed, no? So they mentioned to their partners in the other boat to come and help them. They came and filled both boats to full of fish that the boats were about to sink. So tungod sa ilang kamuot, na-amiss sila. Ila dayong gitawag ang usa ka sakayan. Nga dali ka mo tabangi mi diri kay di na sila maunlod na sila. Tungod sa kadaghan sa isda nga ilahang nakuha. So mao kadto nga sa ilang kalipay, no? So pagkakita ni Simon Pedro nga nahitabo, unsay nahitabo, he fell on his knees because Jesus and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." Motos pagkakita ni Simon o ni Pedro na miluhod siya sa tubangan ni Jesus o mingon palayo ka na ako, Ginoo, kay makasasala ako. Ana o sa kadiya, muhunong kadiyot. No? So ito makita, nga buot ni Jesus, nga kung naakita kaniya o naakita sa kamatuoran, buot niya nga ma-experience nato ang kamatuoran. Amen. Mo niyang gipakita ni Simon Pedro. Nga iyang gipakita kung unsa siya tinuod sa iyang gipamulong. Gipamulong na to niya. Pero nga nung natinuod man, tungod kay diha sa pagtuo, gibuhat ka to ni Pedro tungod nagtuo sa nga si Jesus matuod gayud nga kung unsa iyang isulti matuman. Amen. Diba? Matuningon siya nga, if you see so I will let down the nets. Oh. Kung mao ka na, matod pa niya, magtutudlo matod pa niya, itaktak ko ang pukot. So, unsay nahitabo, gitaktak gid niya ang pukot tungod kay mao to yang gituhuan nga gisulti ni Jesus. Kaya sa pagpanulti ni Jesus, makita ang kamaturan. Nga naman, kay siyang naghatag kanatong kagawasan. So sa diyang siyang naghatag kanatong kagawasan, siya sad ang nagnanudlo, nga diin ko nang iyang pagpanudlo atong gituhuan, o ang iyang pagtulunan atong gituhuan, ato sa masinati ang kamatuoran. Amen. Amen. Wala nga. Ato makita gayud unsa gayud kalawom, no? Ang gugma sa Dios diri kanato. Ngayon. Kay kung si Pedro makasasala siya apan tungod sa iyang pagtuo gyatagan siya sa Ginoo sa iyang desire. Nakita ba ni Jesus ang imong desire karon? Nakita na ni Jesus imong desire. Sama ni Pedro, niadto ra siya atong dapitan niya, nag-abot sila ni Pedro. Pero ang iyang desire ni Pedro nga makakuha silang daghan isdaan ng orasa, wala siya makakuha. Nga naman. Kung atong tungura, wala mag-uban si Jesus kanila. Amen. So ito makita, nga sa diyang pagkakita niya kang Pedro, nakita ni Jesus si Pedro. Wala naman yun si Pedro tagaay kung daghan isda, Ginoo be. Ginoo mo magtutudlo, tagaay ragugog daghang isda. Nagbuntag naman lang ko ani direkta akuan pamukot wa may nakitang isda. Wala siya mag-ingon ni ana. Unsa ray nahitabo? Giingnan ra siya ni Jesus. Sige itud og jutay kanang imong sakayan. Ug matud pa niya itaktak ang imong pukot. So gisunod kadto ni Simon. Pero si Simon wala na manghayo sa Ginoo. Wala na siya mayon diha, wala may gisulti na sa Biblia, di ba? So
Igo ra gyud siya nagtuman sa gisulti sa Ginoo nga okay, akong ipalawod ang sakayan. Ug akong itaktak ang pukot sumala sa imong giingon, buhaton ko kini. Kaanakan sa Ginoo, mga katawan sa Dios, mga minahal natong mga tigpaminawan, nga atong mga kaparyentihan, atong mga kasilinganan, mga kaigalaan, mga ginikanan, walay kinahanglan nga sultian nato si Jesus sa atong gibati. Pero nakita ni Jesus unsay naa sa imong dughan. Amen. Sama ni Simon. Sama ni Simon, nga usa ako ka makasasala, palayo kadako Ginoo. Naulaw siya sa iyang kaugalingon, giulaw siya. Pero ang Ginoo ni accuse bagid nato. Ikaw ako managsama sa atubangan sa Dios. Amen. Dili kita niya akusar tungod sa atong pagkadautan. Hinunuha tungod kay nahigugma siya kanato. Ihatag niya kanato ang kagawasan. Amen. Kay nakita man niyang atong willingness nga niduol kita kaniya. Sama nining imong pagpamati sa maayong balita. Usa kini sa pagpaubos sa imong kaugalingon. Og dili kami ang imong gitan-aw. Dili kami ang imong gitutukan. Dili kami mo imong gitinguha nga madungog, kundi ang imong gitinguha nga madungog nimo ang Dios. Sumala sa giingon diri sa atong Biblia. Nga sa diya nga niadto si Jesus ngadto sa lapiha, sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang ang mga tao nga nagpunsiso kaniya aron sa pagpamati sa pulong sa Dios, unsa may nahitabo dito sa daplin sa lanaw. Nakita niya ang duha ka sakyanan nga gibiyaan. Nganuman tungod kay gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas sila sa ilang pukot nga walay sulod. Amen. So kung unsay naa nimo karon, nakita sa Dios ang imong panudlanan, nakita sa Dios ang imong pitaka, nakita sa Dios ang imong kusina, nakita sa Dios ang imong kaldero, nakita sa Dios unsay nakita sa Dios diya kanimo karon. Nakita sa Dios ang imong gibati, nakita sa Dios ang imong kasinatian, nakita sa Dios unsay imong pagsulay karon, nakita sa Dios ang imong damgo. Sama ni Pedro. Damgo niya, iyang hunahuna nga mapuno untang iyang inunta pukot. Pero wagid siya nakuha, nagbuntag na lang siya og pangisda, wagid siya nakuha. Amen. Mausad tingali ikaw karon sa imong nahimutangan. Gipulaan na ka, paabot. Kanus apa man in town ko kaluyan sa Ginoo. Kanus apa man in town ko himuon sa Dios nga mao ni akong gusto. Walay usa ka nato nga walay pangandoy. Walay usa ka nato nga walay damgo. Walay usa ka nato nga walay gitan-aw sa unahan. Walay usa ka nato nga wala magkinahanglan. Walay usa ka nato nga walay gibati sa lawas. Pero kanang tanan naghulat sa timing sa Ginoo. Amen. Amen. Naghulat sa timing sa Ginoo kay gusto sa nimo nga imong masinati ang kamaturan, labaw pa ang Dios. Amen. Kung siya nasayod sa gibati ni Simon, nganong niadto siya atong dapita sa lanaw sa Genesaret. Tungkol kay gusto niya nga maayo katong mga masakiton nga tuwa didto. Aron sila makabati sa pulong sa Dios. Usa na kadto si Simon. Amen. Og niadtong tunguran ni abot ang pabor sa Dios sa iyang kinabuhi. Nga si Simon nakadawat sa iyang wala damha. Nga adtong tungura mapuno ang iyang pukot og isda. Nga hapit na sila maunlod. Aron lamang mapuno ang iyang inunta pukot
nga hapit na mabuslot, hapit na maunlod ang ilahang baroto, ang ilang sakayan tungod sa kadaghan sa ilang nakuha. Mao kanay gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Ang matag usa kanato adunay oras, minutos, segundo nga gihatag sa Ginoo. Ingon nga timing kana sa iyang kabubuton kay di kita makatagna kanus kita duawon sa pabor sa Dios. Amen. Apan ang pabor sa Dios nagdala ka ng pabor uban sa tao. Nga naman. Ay mo gamit ba yasad ang Dios ug tao para makumplito ang iyang plano sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Amen. Sa mga iyang gisaad sa libro sa Episo kapitulo 3 bersikulo 20, ato tan-awon nun sa giingon sa Biblia. Atong abliyo na atong Biblia. Mo na di kita magtinapulan sa pag-abli sa atong mga Biblia. Kay dinhi sa Biblia na puno kini sa mga kamatuoran nga gusto sad sa Ginoo atong matilawan. Amen. Amen. Kay ang imong pagkasinati sa maayong balita, mao kini ang imong tinguha sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios putli kini. Wala kini sagol. Walay piki nini nga labyan sa Ginoo bisag kudlit o kama nini. Ang tanan tumanon gay niyahan ayon kana sa Dios sumala sa iyang gimbutan. Amen. Mo sa mga kaanakan sa Ginoo timanin ninyo. Kay sumala sa gingon sa libro sa Episo kapitulo 3 bersikulo 20. Matod pa diri ni Apostol Pablo, daygunta ang Dios kansang gahom ani aka nato. So din, matod pa niya, who by his power working in us is able to do so much more than we can ever ask for or even think of. Matod pa niya, daygon na nato ang Dios kansang gahom ania kanato nga moay maghatag ug labaw pa kay sa atong pangayoon o huna-hunaon. Amen. Indota sa Ginoo, no? Hunaarad yung kay pagtuos sa Ginoo. Nadili yung ka magpanuko. Di ka magduha-duha sa iyang gahom nga naa kanimo. Kay ang gahom nga naa kanimo karon sukad ka na tao nining kalibutana nga wala nimo masayri tungod kay wa pa nimo siya ilang nga imong Ginoong manluluwas. O nga bisan sa imong kinabuhi wala pa nimo tagai o pagtagad nga kining kamatuoran o ang pulong sa Dios maghatag kanimo kagawasan. Mo kanang wa pa nimo masinati ang gahom nga naa kanimo sumasa kung gikaingon o diri sa Biblia. Makahimo pa kanimo sa paghatag labaw pa sa imong pangayoon o imong huna-hunaon. Sama ni Simon. Nagunahuna magudto si Simon nga mapuno ang ilang sakayan o apit na lang sila maunlod tungod sa ang ilang mga pukot sa duha ka sakayan permiro ang usa ka sakayan kang Simon. Ang ikaduha ka sakayan sa iyang mga kauban. Ug katong tanan nagpatabang siya sa mga tao, di sa ato pa naitaw gigamit ang Ginoo para ilang maalsa o ilang mahawas ang mga isda aron di sila mga unlod tungod sa kadaghan nanubra, no? Tungod sa sobra-sobra ang gihatag sa Dios kanila. Amen. Amen. Mo na nga gusto sa Ginoo mga kaanakan sa Dios nga kitang tanan makasinati unsa kagamhanan si Jesus sa diyang siya maoy mangulo, siya mo'y imong paharion sa imong kasing-kasing. Yes, Lord Jesus. Kay naamang guna sa pagpahari nato sa Dios sa atong kinabuhi. Kung ang imong gipahari sa imong kinabuhi mao si Jesus.
si Jesus nga mo'y gilansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga buhi ug gamhanan sa ato pa klaro kaayo nga ang imong gipamati ang pulong sa Dios. Amen. Sama nining mga tao nga didto nagtindog daplin sa lanaw sa Genesaret nga samtang sila nagpunsisok kaniya, unsa may ilang gibuhat didto gud? Unsa may gibuhat nilang nagpunsisok, nagpamati. Mamati sila sa pulong sa Dios. Amen. So kitang tanan, buot sa Ginoo, makatilaw ni ana. Praise God. Muna, kung gusto ka makatilaw ni ana, buot sa Ginoo, nining orasa sa imong kinabuhi, imong tinguhaon ang kamatuoran. Tinguhaon nimo ang kamatuoran. Tungod diya sa imong pagsinati sa kamatuoran, buot sa Ginoo, nga mao kanay imo ang handumon sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Kay diha sa kamatuoran, muna'y mohatag nimo og kagawasan. Kagawasan sa nagkalaing-laing gapos nga naa kanimo. Sama ni Pedro. Namiluhod siya sa atubangan ni Jesus, matod pa niya. He fell on his knees before Jesus and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." Dili tungod kay si Pedro balaan, tungod si Pedro matarong, gitagaan siya sa Ginoo labaw pa sa iyang mapangayo mo na unaan. No? Tungod kay si Pedro, wala magpanuko sa pagtuo na iyang nadungog. Amen. So nining orasa, unsa man ang imong nadungog, unsa man ang naa sa imong dugan, ang Dios saksi ni ana. Praise God. Unsa man ang imong mga kasinatian, ang Dios saksi gyapon ni ana. Amen. Sa tanan nimo karon nga mga kasinatian, ang Dios saksi ni ana. Og buot siya nga mamati ka kaniya. Ikaw gako man nagsama sa atubangan sa Dios. Pagbuot sa Dios, so pagtuman nga makatuman kita sa iyang kabubuton. Ano man. Tuod kinay gugma siya kanato. Wala na unta siya mamatay sa babaw sa krus sa Kalbaryo kung wala tamaapil niining kamatayunan ni Kristo. Wala na unta siya mamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. O kung kita dili niya giapil. Kaya kung imong sumadahon ang saad sa Ginoo nga nag-iingon siya diya sa 1 Kapitulo 3 versikulo 16, ang Dios na igugma sa tibuok kalibutan. Amen. Praise God. O kinaigugma man siya sa tibuok kalibutan. Gipadala niya si susama nga iyang gipadala nining dapita sa lanaw sa Genesaret. Dili aksidente nga nakita niya si Simon. Dili sad aksidente nga iya kang nakita karon. Panaana nimo sa imong pagtuo. Kung nagtuo ka nining imong nadungog, wa na'y makalangkat ni anang pagtuo sa imong kasing-kasing. Ang gusto sa Ginoo buhata ang imong nadungog nga pagtulunan. Tungod kay sa imong pagbuhat sa ingon, imong madawat labaw pa sa imong mapangayo og nahuna-hunaan. Sama ni Pedro. So kung nakulangan ka sa kaalam, pangayo sa Ginoo. Kay wa man tamasayod sa tanan nga gusto sa Ginoo ipabuhat ka nato. So ngadto kita sa Ginoo mangayo og kaalam. Sumala pa dito sa libro ni Santiago. Kung adunay usa ka nato makulangan sa
sa kaalam, makapangayo kita kaniya. Amin. Ug dili siya mahigawad sa paghatag. Ngano man. Mahinatagon ang Dios. Amen. Mahinatagon siya ug dili siya buot. Nga nay usa ka natong mangayo nga dili makatilaw tungod kay gusto sa Ginoo masinati nato ang kamatuoran. Amin. Diya sa atong kasinatian nahibalo ang Dios ug buot siya nga ato kining masinati. Amen. Praise God. Ang kamatuoran nga mao si Kristo. Mao ang dalan ug ang kinabuhi. Amen. So tagaan nato kini og lalong nga pagsabot. Tungod kay kung di kita makasabot sa pulong sa ginugwa diya ang gahom sa Espiritu Santo nga magpasabot ka nato. Di nato i-allow ang Espiritu Santo nga mo'y magpasabot ka nato, di kita kasabot. Amen. Mabitaw na nga kinahanglan diya sa imong pagpamati sa pulong sa Dios. Tagaig luna ang Dios sa imong dughan. Kay siya ang makigsulti kanimo. Amen. Siya ang usulti kanimo. Siya ang magpadayag kanimo sa iyang tinago. Di ba? Ningon siya sa atong gibasa kaganina. Unsa atong gibasa kaganina? Sa libro sa Juan. Ato tan-aw nun siya atong gibasa kaganina. Ay mong kalimot sa atong gibasa mo nang og naamoy papel, og gulpin, og lapis niya. Inyo ka nang isulat. Ug unsa ang atong gibasa sa ato pa, inyo ka nang makatunan. Kay diya sa inyong panahon nga naa kamo sa inyong papamalandong, inyong masayran pa dugang unsay buot ipasabot sa Biblia nga atong gibasa. Kaya sa dinhi sa revelation, ang revelation gud sa Ginoo dili man nagsama. Ngano man. Magdepende man na sa imuhang sitwasyon. Dili na depende sa laing tao, nagdepende sa imong tinguha ngadto sa Ginoo. Sama ni Pedro. Ang iyang tinguha nakita sa Dios. Sa iya bang pagpaingon dito sa Genesaret ang Biblia nagsulti ba nga mo adto siya katay tuwa dito si Simon nga nangisda. Di ba? Sama nimo karon. Naaka sa imong nahimutangan. Ug kun unsa may naani mo sama ni Simon. Naibalo ang Ginoo ni ana. Mo naningon siya. When however the Spirit comes who reveals the truth about God, He will lead you into all the truth. He will not speak on His own authority, but He will speak of what He hears and will tell you what are the things to come. Unsa kuno? Inigabot kuno sa Espiritu sa kamaturan, ang Espiritu Santo. Tultulan kamo niya. Ikaw gako tultulan niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot. Dili magbuot ang Espiritu Santo sa isulti. Kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man sa mga butang umaabot. Asa niya nadungog? Gikan sa Dios. Sumuna gusto sa Ginoo masinati sa nimo unsa ang kamatuoran nga nagikan sa Dios ug iya ka nang ipamatud-an sa imong kinabuhi tungod kay nasayod siya unsay imong desire. Amen. Unsay imong pangandoy, unsay wala nimo, unsay imong gikinahanglan, unsay imong gibati. Ining orasa sa imong nahimutangan, igsuon, higala, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw na nga usara ka tao ang nakadungog kaniya. Si Simon ra.
Karong orasa nakadungog nimo si Jesus. Karong orasa nakita ka ni Jesus asa kang dapita. Walay gintang sa atong nahimutangan. Kay bisan ako diri nahibalo ang Ginoo unsay akong gikinahanglan. Amen. Ang akong pagtuo mo ay nakadala ni ining panahona nga nangalagad ko niya. Luyo sa akong pagkamakasasala sama ni Pedro nga dili angayan. Nga mudawat niya itong iyang mga panalangin. Nga ningon siya, palayo ka na ako, Ginoo, kay makasasala ako. Pero tungod kay naigugma ang Diyos sa makasasala. Wala may gugma si Jesus sa sala. Pero naigugma siya sa makasasala. O buot niya masinati nimo, masinati nako ang kamatuoran nga mao si Jesus. Manang buot siya musulod sa atong kinabuhi. Amen. Buot siya nga musulod sa atong kinawig maghari diri kanato. Ug diya sa iyang paghari ug ato ba siyang tagaan og inunta panahon nga siya may maghari diri kanato magdepende man na nimo. Ano man, gipili ka na niya, di ka gunahan niya. Ay, di lang kuha na, lain mo ng relihiyon. Ang relihiyon dahil may makaingon. Nabagoy relihiyon nagpalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Dili kuha na niya, oy kay lain man na siya. Di na mao. Naiginindot kining ako. Sige. Kay si Jesus nga namatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nga naghatag kagawasan sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Nga siya may pinadala sa amahan. Aron nang mutukan niya dili malaglag. Amen. Inoon makabaton sa kinabuhi nga abunda. Sama ni Simon. Nadawat niyang abundang isda. Hapit di na makakaya sila sa pag-alsa. Nangita na sila sa ilang kaubanan. Tungkol kay patabang silang alsa sa ilang pukot. Kay baunlod ng ilang sakayan. Amen. Diya sa imong nahimutangan. Kung ang imong pagtumaw ka na, imo ka nang madawat. Diya sa imong kahimtang, wanay pinakalisod nimong gibati karon. Pero buot kang mahamugaway, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Kay ang kahamugaway, naa sa imong pagtuo. Kay bisan naglisod ka unya na si Kristo sa imong kinabuhi, malipayon gyapon ka. Ikaw nang pinakamalipayon nga tao ning kalibutan. Ano man. Wa naging makatupong kung naa ka kang Kristo, bisag unsa ka kapobre. Bisag unsa ka kadatog wa kay Kristo, luoy kay ka. Manay ikaw na'y pinakamakaluluoy nga tao ning kalibutan kung wala si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Mo nang ningon si Jesus, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok. Og kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya o mukaon siya uban kanako. Amen. Diba? Matod pa niya diha. I stand at the door and knock. If anyone hear my voice and open the door, I will come into their house and eat with them, and they will sup with me. Klaro kayong giingon diri sa Dios. Karong orasa nanuktok siya sa imong pultahan. Hain imong pultahan. Ang imong kasing-kasing. Nga kung imong ablihan ka ng imong kasing-kasing alang kaniya, nan musulod siya sa imong balay. Imong balay, ang imong kasing-kasing kay mao ka ng puloy-anan ni Kristo. Ikaw mo ang templo sa balaang espiritu sa diyang imo siyang pasudlon sa imong dughan. Ug ilho nimo siya nga imong Ginoo. Sa usa paagi,
Kadiyang mutuo ka nga siya imong Ginoo. Ug sa kinasing-kasing mudawat kaniya, imo siyang tuhuan nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Munagingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Kung mao kini, mag-ampo kita. Kung ang imong desisyon nga pasudlo nimo siya sa imong panimalay, sama nining adlaw, gidungog kaniya. Unsa nang naa nimo sama ni Pedro, imong madawat unsay imong gusto ug gipangandoy sa imong dughan. Amen. Matod pa niya diha, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan sa ika-2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Yes, Lord. Matod pa niya, when the time come for me to show you favor, I heard you. When the days, matod pa niya, arrive for me to save you, I help you. Listen, matod pa niya. This is the hour to receive God's favor. Today is the day to be saved. Amen. Morning adlaw sa imong kaluwasan. Morning adlaw sa pagdawat sa kaluoy, sama ni Simon. Adlaw nga nadawat niya ang kaluoy sa Dios, gipaboran siya sa Ginoo, mao kadto nga napuno ang iyang sakayan, ang iyang unsay nga nanang pukot sa isda. Tungod kay nasinati niya ang kamaturan, ningon sa palayo kanako Ginoo, kay dili ako angayan. Makasasala ako. Mao kini ang gusto sa Ginoo nga magpaubos kita kaniya. Kay way usa ka natong tarong. Way usa ka nato nga balaan. Apan tungod sa iyang pagkamatarong, nagtuo kita kaniya sama ni Simon, nakadawat siya sa gasas sa Dios. Amen. Mo nang nining orasa, mag-ampo kita. Praise God. Himuani nga imong kaugalingon nga pag-ampo ang imong pagsabat. Yes, Lord. Kay diya sa imong pagsabat, sama ni Simon. Dili ka sama ni Simon, dili ka dili ka ayran sa Ginoo. Nganuman. Kay ang Biblia nagaingon, walay duha-duha nga siya nagpuyo diri kanato, kita mao ang iyang templo. Amen. Amen. Kay di siya mo puyo anang nindot kayong ginama sa kamot sa tao. Puyo siya sa iyang hinumol. Inumol ka ba sa Dios? Amen. Klaro kayong siyang nag-umol kanimo sa sabakan sa imong inahan. Busa nining orasa, pasudla si Jesus sa imong kasing-kasing. Ang katubagan ni ana naa kanimo. Buot ka, sabat sa atong pag-ampo. Taas tang atong makamot ngadto sa Dios. O mag-ampo kita. Amahan namo nga naa ka sa langit, Amahan namo nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong sa Hesus. ngalan sa imong bugtong anak na among Ginoong Hesus. Aniya midula ko kanimo o Dios. Aniya midula ko kanimo, Dios, Na usa ka makasasala. nga usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo ako sa tanang kong mga sala. sa tanan ko mga sala, Nga nahimo batok kanimo nga nahimo bato kanimo sa pulong, sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa unahon. ug sa unaon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako ugasi ako sa imong hamili nga dugo, sa imong amili nga dugo, nga imong giula nga imong giula ngadto sa krus sa ato Kalbaryo. sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong Tanan pagkadautan, kong pagkadautan, sukad ako nahimugso sukad ako na imugso sa sabakan sa sabakan sa akong inahan, sa akong ina, ug hangtod niining panahon na. ug hangtod ining panahon na. Karon dayon Ginoong Karon Hesus, dayon Ginoong mila Hesus, ako kanimo ila ako nga kanimo, akong Ginoo, nga akong Ginoo, ug nagtuo ako ug nagtuwa sa kinasing-kasing gayon sa kinasing-kasing gayon
nga ikaw may gibanhaw sa Dios ikaw may gibanhaw gikan sa mga patay. ikan sa mga patay. Ug karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoo yablihan kung akong kasing-kasing ko ang akong kasing ug sumulod ka kanako. sumulod ka Ikaw na ikaw na ang maghari diri kanako. maghari diri ka na. Giyahi ako, Giyahi ako tudloy ako tudloy sa ako pagpangalagad kanimo pangalagad ka sa tibokong kasing-kasing, sa kasing-kasing tibokong kalag, tibo kong kala hunahuna unaw ug kusog, kusog ug sa pagsimba kanimo sa pagsimba ka sa niya espiritu sa espiritu ug sa kamatuoran. sa kamato. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong sa imong mga puno nga akong nadungog na akong nadungo nining orasa. ining oras. Ug salamat Ug salamat sa kapasayloan Sa kapasayloan. sa akong mga sala. sa akong mga sala. Ug isulat Ginoo Ug isulat Ginoo ang akong ngalan ang akong ngalan sa basahon sa basahon sa kinabuhi. sa kinabuhi. ug kining tanan Ug kinintanan akong gipangayo akong ug gipangayo gipasalamatan ug gipasalamat sa ngalan sa ngalan ni ni Jesus. Jesus. Amen. Amen ug amen ug amen. Ug kami dawat ka naman nga si Jesus imong Ginoong manluluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa 1 kapitulo 1 bersikulo 12. Alam niya atong tanan nga midawat og ila kaniya yatagan niya katungod mga anak sa Dios. Amen. Yes. Kung nahimo ka namang anak sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Yes, Lord. Ug diya sa nangingapin niyang grasya, gyatagan sab kita niya sa walay puwas nga panalangin. Amen. Ang walay puwas nga panalangin, imo ka nang ma-enjoy sa diyang sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Imo gayong giila o gidawat Yes, Lord. ang saad sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. So i-clean na nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Dili ka mulunga sa pagsangpit sa Ginoo, sama ni Simon. Sama ni Simon, sumala sa atong gibasa. Sa diyang naimamat nga si Jesus. Gituman niya, unsay gisulti ni Jesus kaniya. Amen. Iyang gisunod. So kining Biblia na puno, daghan kayo din ni nga saad sa Dios. Thousands lang sa iyang saad nga imong mabasa. Pero kung imong pang basahon ug imong tuwan ang tibuok Biblia, moabot ka nagminilyon. Pinagi sa imong pagtuo, imong madawat. Amen. Amen. Si Pedro, wala sa iyang buhat, kundi nagtuo siya og iyang gibuhat. Amen. Amen. Yes. So kitang tanan, yatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. O kaya mga anak kita niya, pakanon ta sa Ginoo. Amen. Mga anak kita niya, ayuhon kita niya. Amen. Mga anak kita niya, tagaan ta niya labaw pa sa atong mapangayog mo naunaan. Amen. Yes, Lord. Kay mga anak kita niya, di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Kay mga anak kita niya, dili ta niya biyaan nga walay sama sa imong ginauna nga nag-inusara ka. Wala ka mag-inusara. Kuyog siya nimo hangtod sa katapusan sa panahon. Amen. Ang imong walay paglunga, pagsangpit kaniya. Kaya isay ang Ginoo sama sa diyang na sila sa sakayan, na diyang niabot ang hunos, nagpatugtog ra siya. Diba? Manang kining Biblia, kung inyo ning basahon, daghan kayo mong mahibaw-an diri sa kamatuoran, o kanang tanan nga kamatuoran inyo kanang mahipos, kay ang blessing after blessing naan na ninyo. Naan na natin kitang tanan gyatagag katungod nga makaambit kita niini apan ang gipaabot sa Dios kanato sama ni Pedro nga masinabtanon sa Dios. Amen. Lakaw itudog jutay ang imong sakayan o gitaktak ang imong pokot pag-usab, diba? Praise God. So gitaktak ni Pedro siya, nagbuntag naman ko pero ako'y nada. Reklamador lang gid kaita. No? Mao na ipulong sa Dios nga kung nato ka ng ikinabuhi, mao na maghatag nato og kagawasan. Amen. Sama kung na nagpadani mo gasa, di ni mo i-claim, adi ka ka-enjoy. Di man ni mo i-claim, di ba? Mao na ang Dios nga atong gialagaran. Gusto niya, tagdo nato kanunay siya. Sama ni Pedro.
Usa ang tanang gahom, tanang himaya, tanang pagday, pagpasalamat kaniya ra gyud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo. Atong ihatag ang panahon sa ato ang kapartner kay siya say mo tapos. Praise the name Hallelujah. of Jesus Praise Christ. the Lord. Imong panahon, partner. Ora vasakayana. Praise God. Mga kaigsunan natapos na sa mga itong panahon, dinin atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address Amen. Beatrice_C91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice kana. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na mong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas BT Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maana kaninyo. Amen. Praise the Lord. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong maluluwas, pinaagi. Kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon, gahom ug awtoridad, sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahanguran. Amen. Ug amen. Ug amen. Daghang kay salamat sa inyong pagpamati ug hangtod sa sunod. God bless us all and we love you all. Amen. Shalom. Shalom.